everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo Sagsugma. Miabot ang oras nga kung ikadlukan. Taoy, patubang nagyo ko sa inahan ni Arnel. Ako na niitawad akong mask. Love, ready ka na? Oh. Masa man love? Kaya ras lawas? Ha? Pakalakaw ka ra? Or kinahanglang alsahon ta kapaingon sa sakyanan? Ha? Uy! Unsa man? Lain ba kay imong lawas? Kay mahimo ra man nga alsahon ta kapaingon sa ubos. Ayaw na, oy. Ay, napagkutilig kalakaw, ha? Makalakaw pa kung magnaog ko. Sir Ronel, Oh, ahimang ko ba niyong dado nun? alsahon ta na lang kalab ha? Kay murag luya pa man ka? Sorry, nakurat noon ka. Oh, unsa man love? Wa ra na ko matandog ang imong buno? Okay raman, love. Oh. Why problema? Kuan, ay, mahimo ra mong gudog maglakaw ta ko. Ayaw. No, di ko masugot ana. Mas gusto ko nga alsahon ta ka. Bilyo? Oh, Isunod na lang sa van ka ng duha ka bag, okay? yes sir. Oh, sige lang. Maghinay-hinay lang tag kanao ka. O unsa naman, okay na ang putahe. Naluto na ang tanan. Okay na madam, naluto na madam. Okay na. Nahala. Oh, sige. Ibutang na lang sa mga sulanandaan, ha? Inito na lang niya na nato kung maabot na sila si Arnel o si Lily. Okay madam. Oh, Ready na ang tanan? Busy Yvonne. naman kayo mo din sa kusina. Oo, oy. Ready na gud ang tanan. Ang inasal na lang nga baboy ang kuhang. Ang paborito ni Lily nga spicy nga inasal. Bongga man din imong pag-welcome ni Lily, tita. Ay, danas sabdi pasalamat. Ngawa siya magrabihi siya pagkadisgrasya, Yvonne. Unya, tita. Dili ka ba mahadlok niya nga doon naman ka sa spot sa baga? Di na ka nakahadlukan karon, Yvonne, oy. Abunda na tas tambalaan na. Oh, hinoon. Pero tita, doon na sadbiya kay problema sa imong health. Dili maayo nga magpalabi ka sa imong kumpiyansa. Uy, ibutang na ko pa. Butang ko. Garat sab kada. Ayaw paglangas na. Ayaw paglangas. Bukat ra ka. Kay nagsunod na tos bilyo. Ano man di ko magsunod siya, pi? Ikaw may pasa na ako. Ikay butang na ako. O, irasan imong pag-atiman ni Lily ta. Sobra na ni tinuod. Usa? Hoy. Dili ni overacting ni ako ha. Ingon inigid mi si Lily. Ug kay ikaw man karon si Lily. Panggaon tigid ka. Pahimusap kada. Ibutang na ko, pi. Ibutang na ko ba? Di ana tatungod sa auto ha sa atong sakyanan. Ayaw na pagsigreklamo da. Asa mo na sakay si Miss Lily, sir? Ani lang sa dinhi sa akong auto bilyo. Ikaw na lay drive sa van, okay? Okay sir, may problema. Ibutan ta na kalab ha. Unya sakay na diya sa auto, okay? Okay, love. Ay, sige, love. Sige, hinay lang lab ha. Magsunod ako ninyo, sir. Sige bilyo. Miss Lily, Ha? wala kayo nalimtan sa bahay? Wala, Bilyo. Okay na ko. Sige. Atur ko sa bahan, sir, ha? Magsunod lang ko. Love. Nasa man ka? Kasayo pa? Unya hubog ka na? Ay, nalipay na ko siya itong kahimtang karoon dili. Hindi ta magbuwag ha. Sige kag hisgot nga dili ta magbuwag. Unya ikaw, nagsige kag papadlong diha. Last na lang ni. Ay, kabala ka. Ma-focus na ko ugma sa itong negosyo. Promise. Klaroha gyud na, Jigger. Ikaw ang akong gipili. Busa kinahanglang magtarong ka.
Kabaho ba ni mo eh? Alayas na mo sinultihan, oy. Kita multin, eh. Imo na ba akong bana, ha? Kasal na lang ba ako, anak? Naibaw ko! Pero kinalang magtarong kasab si mong kinabuhi aron matunay ta. Ayaw kalimot. Nga gihostage ni Arnel ang akong kaluha. Tungod kay ikaw ang akong gipili. Ayaw gikalimot sa imong mga liho ka. Kuntuan na kasamo. Okay, sir. Sus, napagid ay final briefing. Sa di pa kumusong sa gubat. Una-una nga ikaw gyud si Lily. Ug nga pinangga ko nimo ug ang akong inahan. O lagi. Kibaw ka, may kay ko mo pang kaginahan. Kay pinangka man po ko ni mama. Ang problema lang ini, kay mo na ko mahadlo ka matubang si mong inahan. Ayaw ka hadlokis, mama. Tungod kay buutan kay akong inahan. Lahi siya sa ubang inahan. Buutan man sa damong inahan. Gibinuangan lang siya sa kong amahan. Tungod siyang kabuutan. Giabustahan siya. Di na ta maglalis ana. Basta kinahanglang ayuhon nimo ang acting nimo. Nigatubang nimo kang mama. Tempa, kanang mangutan ko ba? Hain magiging mo ibutang akong papa, uy. Sa dapit nga ako rin makatultol. Ug nga pwede ra siya itambog sa dagat dito. Salbahi sagud nimo. Yes! Ngunit kinabuhi nga akong gusto. Inom, kaon, Unya, dapat ko sa dato nga bahay. Wala yung magtuo nga mao ni akong mahimo na akong kinabuhi. Pero, ano sa nakaslili, no? Karon, di na rabag yun may magkakontak kay imbarguhan ko sa cellphone. Ipes. Bahala niya. May muso ng kanindos sa kinabuhi din eh. Yan na kita din sa syudad. Doon lang tas bay. Uy, yan na sab. Ikabuhi na sab ko. Ay, naunsan naman ko ini, oy. Pagani ko maminyo, wapa ko mamabdos. Isakaan naman ko sa kabuhi. Dili ka kumukuyapan dito. Oh, maayo noon kung makuyapan ka. Aron ingnon nga nagluya gid ay kag tinuray. Maginawa na ko laom kayo, ha? Ibutang lang gid sa imong nauna, ha. Ang kaluwasan sa imong man. Aron makahimo ka sa pag-inartista tubangan sa kuinahan. Usa na lang kaliko. Ug baon na lang among subdivision. Pangandam na diha. Oh, kana diha, ana na ilinya, ha? Oh, diha na dapita ba pagkaon? Aron sayo na pagpili. Tita, nabutangan na akong mga buwak ang lamisa. Maayo noon. Kay mahilig bayag buwak si Lily. Tita, relax lang, good. Mura naman hinuon kag natarantar, diha. Ay, nalipay lang ko. Nga mo paulin na yun akong anak ko si Lily, Yvonne. Nga ako cellphone. Ay, may nahod na nawag sa ko cellphone. Ay, uy, si Arnel. Arnel, hi naman mo si Lily. Dool na mi, ma. Ipasugat lang mi sa katabang diya sa gate. Okay. Sige, ma. Dool na gid mi. Sige, Arnel. Ako mismo ang musugat ninyo. Dool na ta. Kanang bahay sa unahan nga puti ug blue. Mao na siya. Uy, hala. Kanang mo palasyo? Oo. Busa kinahanglan nga mangandan na ka sa imong arte. Uy. Dato gid mo sir, no? Kay dako mamugbay. Ay, nasig tabi diha. Una-unaan na imong acting diha. Okay, acting. Wana, sir. Mura naman ko mamatay sa kakulba diri, sir, uy. Kung mamatay ka sa kabuang nimo, ilubog ti ka. Sobra naman sab ka manulti sa kitaan na, uy. Hala, ikalit nag-abli ang gate. Wala gitaw. Ay, nagpangutana diha. Uy, si mama. Siya ka nang nagbarog sa may ganghaan. Siya ang imong inahan?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!